karon ang atong mga pag-ampo, mga pasalamat ug mga pagdayeg sa atong Ginoong Dios sa tanang mga grasya o panalangin nga iyang gihatag sa matag adlaw. Ang mangulo karon sa atong santos nga misa mao si Reverendo Padre Raul Nieves. Malindog ikaw, malipayon natong awiton ang pasiunang awit. Nagkatigom kita sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang paghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maayong gabi kanatong tanan. Malipayon na usab kita nagkatigom karon katnaa aron sa ulugon kining santos nga misa. Atong hiusahon atong mga pasalamat, atong mga intensyon, ato ang mga pag-ampo, matagsa-tagsa kanato ug atong mga pamilya ug ang tibuok komunidad dinhi sa Dinadil, Our Lady of Mount Carmel. Ani ana kita sa ika-12 nga semana sa ordinaryong panahon sa kalendaryo sa simbahan. Atong nadungog sa pasiuna, no? Nindot ang mga pagbasa karon, labi na ang ebanghelyo. Positive kaayo si Jesus, no? Buhata sa uban, ang buot ninyong buhaton nila nganha kanato, no? Nya timaan kini sa dakong kaluoy ug paghigugma sa Dios sa matag usa kanato kinahanglan lamang moduol kita kaniya o mangayo ug tabang. Mao na siya ang first reading karon. Aron maandam kita sa pagsaulog niining santos nga misa nato karong hinulsulan ang atong mga sala. Nagakumpisala ko sa Dios nga makaagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon nagadapas ako kakugayamo sa una-una sa pulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kay akong sala, akong dakong sala. Busa na ngamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay sa tanang mga anghel o mga santos. O kaninyo mga igsuon, aron ninyo kong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Karoy anong kita sa Dios na makaagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ang kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Cristo,
kaumahan, agaka o panalipdi ang imong katawhan, ug ihatag kanamo ang walay hunong nga pagtahod sa imong ngalan, ug ampingi kami kanunay diha sa imong gugma. Kini among ipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Halihog man ito. Kinitlo ikan sa kaduhang wasahon sa mga hari. Unya nagabalita ang hari sa Assyria nga si Tirhaka, ang hari sa Ethiopia. Nagpahingo na ang Assyria ang pagsulong kaniya. Sa pagkabalita niya nini, nagsugo siyang mga tao sa pagsulti kang Ezekias. Ayaw palingla niya ng imong Diyos nga nagsaad kanimo nga ang Jerusalem dili kayo mailog nako. Nasayod ka na sa gibuhat sa mga hari sa Assyria sa talang nasod nga ilang gisulong. Bilagla kayo nila sa hindi. Nagtuo ka pa nga may makaluwas kanimo. Nadawat ni Ezekias ang sulat ikan sa mga sinuko sa hari sa Assyria. O iya kining gibasa. Unya ni alto siya sa templo sa Ginoo. O iya kining gihityan at ubangan sa Ginoo. Unya nagpampo siya, o Ginoo Diyos sa Israel, nga anaa paglingkod sa trono ibabaw sa makikip. Ikaw lamang ang Diyos na ang hari sa imong kalibutan, ug mao'y nagbuhat sa langit ug sa yuta. Pamatiya itaw nako, ug Ginoo tan-awa ko. Pamatiya ang mga pulong ni Sinakirit nga ania dining sulat nga iya gipadala kanako akit pagbiay-biay kanimo. Tinuod Ginoo nga gipanglaglag sa mga hari sa Syria ang ubang mga nasod ug gipanunog nila ang mga Diyos nga sa maong mga nasod. Kay dili man sila tinuod nga Diyos, kundi mga binuhat lamang sa tao gikan sa kahoy ug bato. Ug nangaugdaw ang maong mga Diyos. Musa karon o Ginoo nga among Diyos. Luwasayon taon kami sa hari sa Assyria, aron masayon ang tanang ginharian sa kalibutan, nga ikaw lamang gayon o Ginoo mao ang Diyos. Unya gipasukuan ni Isaias si Hari Ezekias nga agig tubag sa pag-ampo sa hari ang Ginoo mingon. Gibigay ka sa katawhan sa Sion o gikatawan kanila. Kay sa Jerusalem, may mga tao na mabilin sa bukid sa Sion, may mga tao usab na magpabilig buhi, buhaton kayo kini sa Ginoo tungod sa iyang kumpa. Kini ang ingon sa Ginoo bahin sa hari sa Assyria. Dili siya makasulod, di makaduol ni Sudana, di makahigayon siya sa pagkamit sa iyang panak. Mupauli siya sa iyang nasod agi sa dalan nga iyang giagian sa iyang pagkainom natin.
dili siya makasulod sa Jerusalem. Kay panalimdan ko kining sigara tungod ug alang kanako ug sa akong alagad nga si David. Ug niadtong gabiuna giadto ang anghel sa Ginoo sa kampo sa kasundaluhan sa Assyria ug gipamatay niya ang usa ka gatos o 5,000 ka sundalo. Sa pagmata sa taga-Assyria, pagkabuntag, nakita nila ang maong mga sundalo nga patay na. Busa si Sinakerib, ang hari sa Assyria, mipauli sa ila o dito kuyo sa Nineveh. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Alandon ang Ginoo ug angang gaigon diha sa sigat sa atong Dios ang iyang malaang bukid labing matahong sa kabukiran mao ang kalipay sa tibuok kalibutan. Ang Diyos nasasagad sa iyang siyudad, nagtulog sa kanturan. Ang bukid sa Sait Sion ang kinalayan sa amihanan. Mao ang siyudad sa dakong hari, ang Diyos ana sa iyang mahakuta. Gibantog siya sa pagkadalampanan. Ang Diyos nasasagad sa iyang siyudad, nagtulog sa kanturan. O Diyos, palandong namo ang imong gugma sulod sa imong templo. Sumala sa imong ngalan, O Diyos, mausap ang imong kadaykanan na nag-abot nato sa kautlanan sa yuta sa katarong puno sa imong kabot. Ang Diyos nasasagad sa iyang siyudad, hangtod sa kanturan. Palihog manindog. Hallelujah, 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 sa atong Ginoo, ang imong tulong, among kalimong, ug ang kagayan sa
ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaw nikaw o Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, ayaw ihatag ang butang balaan ngadto sa mga iro. Kay tingali mo sumbalik sila o mupaat kaninyo. O ayaw iitsa ang mga perlas ngadto sa mga baboy. Kay kini tamak-tamakan lamang nila. Buhata sa uban ang buot ninyo nga buhaton nila kaninyo. Kini ang kahulugan sa balaod ni Moises ug sa pagtulunan sa mga propeta. Sulod kamo sa sigpit nga ganghaan, kay lapad ang pultahan ug sayon ang dalan paingon sa impyerno. Ug kini ang isubay sa kadaghanan. Apan masigpit ang ganghaan ug malisod ang dalan paingon sa kinabuhing dayon. Ug diutay ra ang nakakaplang niini. Mga igsuon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Dahil ko nikaw o Kristo. Maayong gabi kanatong tanan. How are you today? How are you doing? Fine. Salamat sa Dios, no? Naalapag tayo ngayon aron magkatigom, aron sa pagsaulog niining Santos na Misa. Aniya na kita sa ikanapulo ug duha na simana sa ordinaryong panahon. Paspas kayong adlaw, no? June na, hapit na mahuman ng June, no? Karong Sabado, ordinasyon sa ato ang duha ka mga diakono nga gikan sa walo sila ka tanan, taga Davao, ordinahan sila karong Sabado, alas 9 sa San Pedro Cathedral, no? Let's pray for them, no? Atong iampo na magmalampuson ang ilahang nindot kaayo. Mao na atong nadungog karon sa ato ang mga formators ang sakramento sa orden sa pagkapari. Grasya kini gikan pinili gikan sa common priesthood, gikan sa kadaghanan. Nadawat nato ng atong common priesthood pinaagi sa atong bunya. Kita nakadawat sa threefold mission sa atong Ginoo, ang pagkapari, pagkahari o pagkapropeta. Mao na siya ang gituuhan nato. Kung dili mo, kung wala mo kahibalo, nganong matingala ta innate naa sa ato nakabutang sa matag usa ka nato, gibutang, gitanong, gitisok sa Ginoo. Anong matingala ta nganong kana ganing bisan way magtudlo nato gusto tang magampo. Way magtudlo nato na ay mga leaders nga mutumaw lang ba panahon gani sa problema o kalisod diha sa pamilya. Mabantayan ninyo na mo'y mga anak na ay mga initiative na sila ang mag-unag limpyo, sila ang mag-guide sa ilang mga igsuon. Wala kung kabalo, wala ni gitudlo kanato. Pero nakatago sa matag usa kanato ang pagka-propeta, no? Kanang naapoy uban nga kabalong musangyaw o mutudlo. Mao nang i-develop kinahanglan kay nadawat nato na diha kang Kristo pinaagi sa ato ang bunyag. We are so privileged, no? From the common priesthood na ay gipili ang Ginoo o na ay mitubag ng mga tao aron mga lagad sa katawhan nga mahimong mga orden. Grasya ang tawag ni ana kay wala na mo na tuyo, wala na mo na kana gani makaingon ta nga gusto ni kong magpari. Nitubag lamang kami sa iyang tawag. Asa man nagsugod sa pamilya? Amo ang mga ginikanan nangalagan pod sa una sa kapilya. Nagtudlo sa amo ang mag-ampo og rosaryo. Kanang nag-push o nagsuporta namo mahimong altar servers. Ingon na gani dito among mas nakita kay dili man eksperto mo na mo ang atong mga ginikanan. Dito na sa simbahan, among na-diskubrihan. No, daghang mga pagtulunan na nakaintriga ka na ko, wow, inana day ang simbahan, ingon ana day ang Katoliko, ingon ani day ang atong pagtuo, nga ingon ko gusto na kong mas mahibalan pa. Nalingkamot o sulod sa seminaryo o dito, ako nakitaan, pagkanindot sa kinabuhi na nangalagad.
Mao kini karon ang ato ang ebanghelyo, mga igsuon. Ang katapusan gani nga pulong sa atong ebanghelyo, no? Apan masigpit ang ganghaan o malisod ang dalan paingon sa kinabuhing dayon o diyutay ra ang nakakaplag niini. Diyutay ra ang nakakaplag niini. Kita nga ania karon dinhi, no? Ako ang perfect example niini. Gamay ra ang nitubag sa tawag sa saulog sa Santos nga Misa karon. Diyutay ra ang nakadungog. Diyutay ra ang nitubag. Apan kita nakadawat sa saad. Dili biya sayo lagi biya magpahulay karon oy maghigda-higda, no? Magtanaw-tanaw TV, magistoryahanay, nganong nitambong magta tungod kay mao ni ang gina-explain sa ebanghelyo, nakakita kita sa perlas ba nga talagsaon ug dili kini angay ihatag sa bisan kinsa lang atong pugsontong mga tambay dito sa kanto, dito sa kanto, naghangog na agian dito ba? Dili nato na sila pwedeng mapugos kay wala sila kakita sa perlas nga atong nakita, sa treasure nga atong nakita nga maoy atong gisaulog sa Santos nga Misa, atong nadungog gipalawman sa mga formators. I don't have to explain. Kulang ang usa ka oras. Mao nang usahay, no? Kana ganing inyo ang atong pagpaningkamot sa pagtambong sa Santos nga Misa. Kulang pa gani na, dili pa na igo para mas mahibal-an nato ang atong pagtuo. Daghan pa kayo tag wala mahibal-an. Yan na, daghan kayo mga Katoliko kayo nga atong madumog ba. Yan, ibalhin sa laing sekta. Atong Katoliko pa ko pa rin, pertigin ako kapalahubog, kanang mabairo, sugarol, naanatanan. Kunya karon na nagbalhin ako laing relihiyon, nagbago na ko pa rin. Imo man ginugi pasanginan ang relihiyon, ang simbahan, ang tinuod, sama sa ato ang simbahan, luag kayo siya. Yang anong daghan maghihapon? Nganong man dili man iya sa tao nga gitukod, ug wala ni pinugsangay, dili man tad gamay nga pwedeng kana ganing ang pag-guide gani sa mga pastors, kaila tanan, blessed na gani ka diri sa maa kay naatay regular nga monthly mass. Kay gamay naman kaayo ang pari. Dili matagad tanan, dili maatiman tanan, dili mailan ang tanan. Kay matud pa sa ebanghelyo, gamay ug diyutay ra ang tinuod nga nakakita sa perlas ug sa treasure nga atong ipangita nga magdala kanato asa gayto sa kinabuhing walay katapusan. Pero ang dalan paingon sa impierno lapad, lingaw, bibo, hayahay. Pero walay kapaingnan. Daghan kaayo og mga tao nga makaingon ta, dili man mag-judge, pero we need to pray for everyone. We need to pray for our community. Kung anong importante kaayo nga magkatigom, matakbulan, kausara gani ni sa usa ka bulan. Ayaw ka bala ka bisan gamay rata ang atong pag-ampo, usa o duha or tulo. Magkatigom sa akong ngalan, miingon si Jesus, ako anaa sa inyong taliwala. Pagkanindot ni anak mga igsoon, mao man ang ebanghelyo tong last Sunday nga nagtabok sa lanaw ang mga tinun-an, balhin sa pikas ba? Cross, ingon si Jesus, mutabok kita dito sa pikas. Unya sa ilang pagtabok gamit ang bangka, gikusog ang hangin o ang balon, pirti nilang karatol. Ug ilang gipukaw si Jesus, Nyor, wala ba kay pakialam, nahapit na ta mga matay? Si Jesus, mibangon o miingon, kakulang kagagmay ba ninyong pagtuo? O diha-diha miingon siya, hilom, ang hangin ni hinay, ni hinihilom, o ang wave, ang balon, ni undang. Kalit lang o kalinaw ba? Nindot, o daghan kayong interpretation, no? Dili may pwedeng mo explain, o amo-amo alam, we have to read.
We have to read sa mga eksperto, sa atong mga santos, sa atong mga katigulangan nga nagsulat sa Bible o sa mga commentaries, officially Catholic nga mga commentaries. Indot kaayo, ingon sila, no? Nganong mahadlok man ta kay gamay ug kulang ang atong pagtuo sa Ginoo. Mao ning nakakita ko nga ang Katoliko sa ang mga Pilipino, mga Katoliko, no, kay jolly, malipayon, no, dali lang kun ilaron. Kay buutan man, ito nakabantay ta. Daghang kaayo mga foreigner, no, mga foreigner kasagara magdalag laing sekta ba. Dili man pagpangdaot pero no, na ay tinuod din nga testament ay kanang testimonya sa usa ka foreigner pod, nakasakay niya ang usa ka foreigner padulong sa Pilipinas. Nag-istoryahanay sila. Speaker na mo ni siya sa seminary before ko ni-graduate sa theology. Nami foreigner na nagtuyok-tuyok sa tibuok kalibutan kay iyang nag-dissertation, nag-doctoral, mahitungod sa Mama Mary, kang Mama Mary ug sa Eucharist. Nagikan siya sa laing sekta sa una. Pero wala siya lain nakit-an na tinuod nga relihiyon. Maunang ang Katoliko. Maunang iyang gi-studyuhan pag-ayo nga wala sa laing sekta niya naa sa atoa. Ang Eucharistia wala sa uman. Ug si Mama Mary dili nila gituuhan. Ingon siya, padulong siya liari, na siya nakasabay sa eroplano. Ingon siya, "Where are you going?" "No, I'm going to the Philippines." "Why? What are you going to do there?" "I'm going to," ganing sa Bisaya pa, "ako ang ilaron tong mga Pilipino kay wala juy kahibalo." Dali lang mailan ba sa ilahang language. Mao tong niadto siya sa seminaryo, this is what he said to us, no? Be careful. Let us be strong in our faith. Why? Kay tungod diri sa Pilipinas, daghan kay mga nagpabunyag o mga Katoliko wala kahibalo sa pagtuo. Sangyawan lang kag Biblia sa ubang sikta mo tuo na dayon ta. Kay importante biya ning Biblia. Wala ta kabalo na apay mga interpretation ini official, na atay tradisyon, magisterium. Mao ni ato ang gibasihan daghan, dili lang kinis, dili sula eskriptura, mao na ilang gibasihan kay mao maingon sa katigulangan niya. Di man this is the Old Testament. Bawal ang mukaon o mga naay dugo o pag ang tiil, daghan kaayo bawal. Old Testament kadto. Naa na tay New Testament nga si Kristo ang nagdala sa bag-o nga pagtulunan kundi walay lain ang paghigugma. I-shortcut niya, bakay nalibog naman ang katawan sa kadaghan sa mga balaod. Kunya kung dili na ba nimo ni masulod ang balaod, maimpirno ka. That is what they believe. And Jesus, ihatag pa niya ang iyang kinabuhi galing para mapamatud-an lang ang kamatuoran nga iyang gidala. Na ang Dios gugma, ipasaylo na kita niyang daan, ilabi na sa mga tao na muduol kaniya o mangayo o taban. Diba? Kapuutan sa atong Ginoo, kita ra usahay ang mahadlok. Say maluoy ko sa mga bata ba kay hadlokon sa ginikanan, na si Father paghilom. Kami naman inuoy sa lainon. Ani mo na ang uban mahadlok na kay Father. Pagbihig. Kami mga classmates magtapok-tapok ko usahay high school o elementary. Uy, ayaw mo pagstakag istorya ng mga binastos, kay na si Father. Mauna, I am so ganing so blessed na itagaan sa grasya ni ining pagkapari. Kay dili dia amo ang kaugalingon kami lang, o ako ang kaugalingon lang ang ako ang gisunod, no? Dili ko mapari, pwede na akong banlunguna sa una. Maglaag-laag pa midri katong wala pa ni gihimo ning ginabuldos pa lang ning ginabil pang subdivision dara ning eskwela sa Maa. Magdagandagan midri mga sama mong tuhod, hait kayo ang limestone, pero lingaw kayo
ang ako ang pasabot mga igsuon, sukad sa akong pagkabata, wa ko nagdahom nga mahimong pari. Apan ang tawag sa Ginoo misteryoso kaayo. Usa lamang ka milagro nga ako nakatubag sa iyang tawag, pinaagi sa iyang grasya. Naabot tayo mga igsuon, no? nga musunod sa pagkapari ay mga seminaryan. Let us support them, let us pray for them. Kay gamay lang yun ang misunod sa yapak o sa pagka-tinawag isip mga lagad sa pagkapari. Inautunta mga igsuon, no? Sa atong pagpadayon ni Santos nga Misa. Let us pray for our priests o sa atong mga diakono, labi na atong mga ordinahanan o sa atong mga GKK leaders. Dili biya sayon mga lagad sa atong katilingban, dili paminawon, di pasagdan, dili taglon, ayaw kabalaka mga igsuon, kay ang ato ang pag-antos o paghago o pagsakripisyo, dili iya dinhi sa kalibutan ang balos sa Ginoo dito sa iya gingharian. Ang makanindot lang ni Ana, I'm telling you this, no? Kung duol kita sa Ginoo, nangalagad kita kaniya, ang atong kinabuhi malipayon, malinawon, bisan layo sa disgrasya, bisan gamay lang ang atong kwarta, healthy bang gihapon ta, no? Naaman ta sa maayong panglawas. Dili gyud assurance, no? Atong mga daghang kwarta, daghang maputong negosyo. Dili security siguro bilang kwarta. Oy, makaingon ko. Ano man, nagkuha ka, nag-hire sila security guard o ilahang mga bodyguard. Tanawa ng mga dato, dili kalihok, mahadlok. Abi pa na ko makahatag yung tinuod ang kwarta sa kalipay sa tao. Dili na tutuduan ng mga bata pud ha, na ako'y murag madumog lang nako ba, no? Ang mga bata kay gustong madato, kay mao'y madumog permi nila sa ilang mama at papa. Mao lang maningkamot kog eskwela pa din. Makahuman ko pa din para makakita kog trabaho, aron makakita kog kwarta. Unya, pag anak, ang wapo itudlo sa mga bata, kung saong pagkamalipayon. Ang musunod naman na, ang kwarta o ang uban ng mga butang, kung ikaw malipayon sa imong ginabuhat, maskin asa ka. Tama? Maunang salamat sa Dios sa inyong presensya karon, no? Hinaot ta ang tinuod nga kana ganing sumusunod ni Kristo, malipayon. Bisan sa daghang mga pagsulay sa kinabuhi, makita sa atong dagway. Mao man na ang makagan-inganyo. Saon man nimo tong preacher diri, nagmukod ra. Di ba mutuo ka mo? Maayong balita ba kaniya gito na sige pa nga saba. That is why, no, very important kaayo, no, atong mahimamat, masinapit ang kaayo ug mas sa Ginoo sa atong kinabuhi. Una ta makapangalagad sa uban nga effective. Manalangin ka nato ang Diyos.